Kapin gatos ka mga boga o halos 50 ka mga nakumpiskang open pipe muffler o bora-bora ang gipangguba sa Cotabato City. Kinisubay sa kampanya sa kapulisan lakip LGU kontra boga ug bora-bora. Aning report ni Efren Mamak. Gawas sa 136 ka mga improvised firecracker o boga, gipangguba sab ang ana sa 47 ka mga open pipe muffler kon bora-bora. Pinaagi sa pagpisat niini gamit ang pison sa Cotabato City People's Palace grounds niadtong Lunes sa buntag. Gipangunahan kini sa kapulisan ug lokal nga kagamhanan sa Cotabato City. Ang maong mga bora-bora ug boga nasakmit sa kapulisan sugod niadtong Disyembre hangtod January 3 ning tuiga. Matud sa Cotabato City LGU nga karong tuiga mas pahugtan nila ang kampanya batok paggamit og open pipe muffler sa mga motor. Bawal matud pa kini sanglit ang kusog nga saba niini makadistorbo sa mga residente. This is just a warning to all of them that we are serious in running after those who are violating an already existing ordinance against open pipes. No, meron po tayong ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng open pipes, and kasunod nito, yung mga nadakip din nito ay nagbayad na rin ng mga multa. No? Posible sab mapriso kung makalapas niini sa tulo ka higayon. Pag hindi talaga kaya, meron naman nakasaad doon na 3 beses na violation will already qualify for imprisonment. Nakatakda sa mag-inspeksyon ang kapulisan sa mga tindahan nga nagabaligya og mga open pipe nga mga tambutso sa syudad. Continuous yung operations natin araw at gabi para maiwasan yung paggamit dito. At aside from that, I'm planning to have some inspection doon sa mga nagbebenta ng mga open pipes at maabisuhan natin sila na ito'y bawal po. Efren Mamak, 1 Mindanao.